Good news alang sa mga Social Amelioration Program beneficiaries sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Iapod-apod na sugod karong simana ang second tranche ngadto sa mga SAP beneficiaries nga wa makadawat og text gikan sa third-party payment provider. Si Luan Mirondina sa report. Gipahibaw ni Annabeth Quezon, OIC sa CSWD Lapu-Lapu nga hayan karong Setyembre 10. Sugdan na ang direct payout sa mga SAP beneficiaries nga walay cell numbers busa wa sila makadawat og text message gikan sa third-party payment provider. Ang pagpangapod-apod sa tag 6,000 pesos ipahigayon sa mga pampublikong tunghaan matag barangay og i-schedule ang oras sa distribution depende sa apelyido aron masigurong mapatuman ang physical distancing. Dili ta gusto nga naapoy UCT distribution, naapoy SAP distribution nga as much as possible ato lang i-control. Bahalag gagmay ra ang atong makater everyday basta hapsay. Matod sa OIC sa CSWD nga may 5,534 ka mga regular beneficiaries kung kadtong mga nakadawat na sa first tranche. Samtang may 5,157 ang nalakip sa waitlisted ug bulto nilang madawat ang tag 12,000 pesos. Sa Setyembre 10, unang iapod-apod ang SAP sa tanang mga barangay sa Olango Island. Samtang sa Setyembre 11 ngadto sa 15 sa mainland Lapu-Lapu. They will receive their kanang cash assistance directly, no? So mauna siya ang atong gipahimutang karon nga if we can use the classrooms sa different barangays for the direct payout, unya ang sa uban pod we can use their gyms. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.